Nahibaw ka ba nga kung pasipad-an nimo ang hayop sa imong asawa o hayop sa imong bana, pwede kang presuhon og 6 ka tuig ngadto 12 ka tuig? Kahibaw mo ana? Ubos sa Republic Act 9262 kining gitawag og Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004, gihanggaan og VAUC. Sa Section 5, Paragraph H, sa Paragraph 4 sa mga balaod, apil sa nahisgutan kung ang pares sa masbana o asawa o live-in partner iyahanang pasipad-an o pasakitan o dagmalan ang hayop siyang kapikas, gi-consider kana ubos sa balaod nga kabahin sa mga violence nga mahimo sa partner o giila nga violation ubos sa Republic Act 9262 o kanang gitawag og VAUC. Sa mao nga balaod ang silot prisyon mayor. Unsa may bugti nga penalty niini? 6 ka tuig ngadto sa 12 ka tuig nga pagkapriso. Disgrasya ka, imong gi pasikitan ang iring sa imong kapikas, priso noong kag 6 ka tuig.